The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Psalm 119, 33-35. Teach me, O Lord, the way of your statutes, and I shall keep it to the end. Give me understanding, and I shall keep your law. Indeed, I shall observe it with my whole heart. Make me walk in the path of your commandments, for I delight in it. Psalm 86, 11-12. Teach me your way, O Lord, I will walk in your truth. Unite my heart to fear your name. I will praise you, O Lord my God, with all my heart, and I will glorify your name forevermore. Proverbs 23:12. Apply your heart to instruction, and your ears to words of knowledge. Psalm 119, 105-109. Your word is a lamp to my feet and a light to my path. I have sworn and confirmed that I will keep your righteous judgments. I am afflicted very much. Revive me, O Lord, according to your word. Accept, I pray, the free will offerings of my mouth, O Lord, and teach me your judgments. My life is continually in my hand, yet I do not forget your law. Psalm 37:4. Delight yourself also in the Lord, and he shall give you the desires of your heart. Psalm 37:5. Commit thy way unto the Lord, trust also in him, and he shall bring it to pass. Before we start our Bible study nining adlaw, gikinahanglan ang atong naandan nga tulumanon nga mangandam tas tong kaugalingon sa dili pa kita padayon sa pagtuon sa pulong sa Dios. Kay kung dili nato isugid ang atong mga sala nga nabuhat ning adlaw, then mahimo kining babag sa atong pagabuhaton nga pagtuon sa pulong sa Dios. So, to follow God's mandate, we have to use the principle of 1 John 1:9, which says, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Now, alang kanimo higala nga wala pa'y kaluwasan diha sa imong kinabuhi, gi-auhag ka sa paggamit niya ng imong free will, imong kabubuton, o sa paghimo nimo sa labing mahinungdanong desisyon, the decision to believe in Christ as your Lord and Savior. Acts 16:31 againgon, believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Busa, magampot agaron sa hilom, agi pangandam sa itong kaugalingon. Let us pray. Amahan namong langit no, nagapasalamat kami kanimo. Nining lain na usab nga higayon nga imong padangat ka namo. Grasya kini o Dios nga among pahimuslan ang imong tudlo ka na musdugang pangkamatuoran pinagi sa ministry sa Dios Espiritu Santo nga mo lamang ang bugtong magtutudlo sa kamatuoran. Salamat o Dios ni ining grasya nga among pahimuslan. Ipabuhi mo pa kami tungod sa imong plano nga imo kami patubuon sa among kalag
pinagis pagtuon sa among pulong adlaw-adlaw. Bani kami karon kining tanan namong gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Maayong adlaw sa tanan nato mga subscribers, sa atong mga higala nga nagasunod na sa atong ministry, kaninyong mga igsuon diha ni Kristo, fellow believers. I am welcoming everybody nining atong line usab nga pagtuon sa pulong sa Dios nining adlaw. Og niya pa kita magadupot sa atong tun-anang giuluhan og unsa. Aniya na kita karon magadupot sa Colossians chapter 3. Okay? Niyata sa libro sa Colosas, kapitulo 3. Now, kagahapon, pipila ka mga punto atong ibiyaan. Okay? Atong ipadayon kini karon nagaingon ang pulong sa Dios. Si Ginoong Jesucristo mismo nagaingon, "If you love me, keep my commandments." So akong balikon nga ato naman inggi pasabot kanimo nga God operates on the basis of integrity. Ang basihan niya mao ang iyang pagkamasaligan. Now, of course, ang Dios dili mapiktahan sa desisyon sa usa ka tawo, whether mutuo ba siya ni Ginoong Jesucristo o musalikway. So, Colossians 3:1, nagalakip kini sa doktrina sa pagdasig, motivation. Kay ang motivation, God, pagdasig, is a very important thing in our spiritual life. So, ako kang gingnan nga mark that very well nga. Labihan sa pagkaminungdanon kini pagdasig. Now, dihas Colossus 3:1, "If ye then be risen with Christ, seek ye the things above." Again, this verse nagalakip kini sa doktrina sa pagdasig, the doctrine of motivation. So, ang versikulo 1 nag-iyon, "If ye then be risen," meaning resurrected. O kining maong pagkabanhaw that cannot be seen because this is spiritual. So, because it is spiritual, kita mga magtotoo have to live our life in a spiritual way. Inumdum ka ba sa definition sa Christian way of life? It is a supernatural way of life, and as such, it requires a supernatural way of execution. So, ang mga magtotoo, kita ang mga magtotoo, should not be motivated by circumstances, kundi sa pulong sa Dios. Maugyo'y magadasig ka nato. Atong hinumduman nga, ang Dios nung kagid siyang mapiktahan bisag unsang desisyong himuon sa tao. See, God is never affected by any decision man makes in life. Kaya ang Diyos, yeah, He is God. God is God, He is perfect. His plan is perfect. Si Ginoong Jesucristo nagaingon, "If you love me, keep my words," meaning my commandments. If we love God, kung naghigugma kita sa Dios, ato sang higugmahon ang iyang mga pulong. Busa, muto itong iingon mo that the one is useless without the other. Okay? Well, actually, we do not mean God is useless. It is His Word that becomes useless to our life if we do not know His Word. You see? So, ang pulong sa Diyos, na ibaw naman ta, is the written Word. Sinulat nga pulong. Apan si Ginoong Jesucristo mao ang buhi nga pulong. They are one and the same. Dili na sila mabuhag. Okay? That is why it is our attitude ngadto sa pulong sa Dios nga mo'y magadeterminar sa atong gugma alang sa Dios. Now, on the other hand, to execute the royal law is to learn and believe God's word, which says,
You shall love God with all your heart, with all your soul, and with all your mind. Kay kini giingon nga the greatest commandment. Ug ang ikaduha is likened to this, love thy neighbor as thyself. Now kining duha are what we call virtue love. So ayaw na nakalimti kay kini mao ni ang define yun nining atong ipangisgutan, virtue love. Now ang atong paghigugma sa Dios ug sa atong isikatawo bahin kini sa harianong balaod, royal law. Now atong hinumduman kadtong positional truth nga that we are in union with Christ forever. Nadugtong nahiusa na kita kang Kristo hangtod kini sa kahangturan. Okay? So, tutuki na. Nahiusa na kita, nadugtong na kita kang Ginoong Kristo. Hangtod sa wala na katapusan. Niya itong higayon nga itong ituuhan siya nga itong manluluwas. Niya. Nadugtong nahiusa na kita kaniya. Pinaagi sa unsa sa pagbautismo kanato sa Espiritu Santo through the baptism of the Holy Spirit. And yet there's so many believers nga duwa pa gyud nila musud sa ilang unahuna kana. Wa gyud mudot. And sumao nga they just walk by sight, not by faith. You see? Sa unsang ilang makita, mora na ilang basihan, dili ang ilang pagtuo. So, they are just concerned on things that are seen. Itong mga butang nga makita, not on things that are not seen. So, may gisulti sa pulong sa Diyos nga, things that can be seen are temporal. Upon the things that cannot be seen, are not seen, are eternal. You see? So, it's a matter of choice. Sa imong piliyon. You see? O timan nga ang Diyos siya. He is God. O usa sa mga kinaiya niya is, He is transcendent, at the same time, He is immanent. Siya may pasabot ni ini. Ato naman nagisgutan po, no? At lang kaya po ning Usbon, ingon nga review, transcendent. Siya pasabot. Ang bote pasabot nining transcendent, mao kini, paminaw, nga ang Dios anaa sa tanang dapit sa way limite o way kinutuban. God is everywhere, without limit, without end. Mao na transcendent. Ang panang immanent, lain, nga ang Dios anaa sa tanang dapit at all times. Sa tanang higayon. You see? So, mangutanang mo, kinsa man ang nagalingkod karon sa tuong kamot sa Amahan? Unsa man, ang pagka-Diyos ba o ang pagkatao ni Ginoong Kristo? You're seeing here the hypostatic union of our Lord Jesus Christ. He is both God, 100%, and man, 100%. Mao na gitawag nato hypostatic union ni Ginoong Kristo. Now, karong pangutanan nako lagi, kinsa may naglingkod karon sa tuong kamot sa Amahan, ang iyang bang pagka-Diyos o iyang pagkatao? Tubag, it is His humanity. Ang iyang pagkatao. Okay? It is the humanity of our Lord Jesus Christ in hypostatic union that is seated at the right hand of God. Now, tuod, ang tanan nga nabuhat, na-accomplish ni Ginoong Kristo while He was still on earth. Iya kining gipamilin nga ni kanatong mga magtutuo. Gibilin. Apil na ang operational divine dynasphere. Gipamilin ni Ginoong Kristo. Niya itong kanang siyagit niya dito samtang gibitay siya o gilansang sa cross.
tetelestai, tapos na. Okay? Nahuman ang iyang misyon sa pagpakamatay tungod sa atong mga sala. It is finished. Tapos na. You see? Og dungan niya to, iyang gibilin ang tanan nga mga mga gipang buhat o inunta mga accomplishments ni Ginoong Kristo samtang dinhi pa siya sa kalibutan. He left them all nga ni kanato. Naon sa maning pulong sa Dios, Bible doctrine. It is Bible teaching. Ato ning gihatag og emphasis kay na may uban nga bisan pa mga magtotoo mura pa sila og ganang allergic ingon talang allergic o prejudice sa pulong doktrina. Pag-isugot na ganig doktrina mo ingon tong uban nga labi na mga legalistic. Wala, doktrina ng ilang gisugutan. Kuyaw na ni. You see? Wala sila mahibaw nga ang tinuod yung sabot sa doktrina mao ang biblical teaching. Pulong sa Dios, kamatuoran diya sa Biblia atong gitun-an. This is biblical teaching, but there are many believers nga musaway inon talang. Musaway, they criticize ang ilang gi-criticize kita mga doktrinal nga mga believer. Gitawag og tag mga doktrinal nga mga believers kay ngano ang atong pagkinabuhi gibasihan lamang sa doktrina. Mao nang gitawag tag doctrinal believers. So there are many believers who criticize musaway kanato nga kuno kanang naatay gitawag og bibliolatry. You see, kung naa kuno'y idolatry, na apo'y bibliolatry. Ang idolatry, ang pagsimba o mga Diyos-Diyos. Apan ang bibliolatry, pagsimba na nimo sa Biblia. You see, they are pitiful. Loy. Kung sila kasabot, kung sa ibot masabot sa doktrina. Okay? Nga atong gitunan mo, kining atong gitunan, wat ta magsimba. Of course, ang atong gisimba ang Dios nga mao ang kanang buhi nga pulong. Kini atong gitun-an mao ni ang sinulat nga pulong. Kaya sa man nimo pag-ila sa buhing pulong kung wa ka magtuon sa iyang sinulat nga pulong. Kasabot ka? So, mao na nga kadtong pag-ingon sa Dios nga mahan kang Ginoong Kristo. Sit down at my right hand, diya sa Salmo 110, versikulo 1. Motong, ang iyang pagkatao mo sultihan sa Diyos nga mahan. Now, di ba nakita, we have been resurrected with Christ and had us seated. Nagalingkod punta, positional truth man kini nga itong isgutan, God. Ephesians chapter 2 verse 6. Na mo kanay pasabot, we have been resurrected with Christ and had us seated in our positional truth. Ang matuod yung kahimtang nato pagkabutang nga kita nadugtong na iusa na kang Ginoong Kristo. Misalmot na kita we share Christ's kanang resurrection, sa iyang pagkamatay, sa iyang pagkabanhaw, sa iyang pagsaka sa langit, sa iyang paglingkod na tuong kamot samahan. We share all this. So, ang pangutana, are you resurrected with Christ now? Mao ni current positional truth. Are you seated with Christ at God's right hand? Mao ni retroactive positional truth. Okay? Seated sa Grigong pulong, naa nila ipahimutang kini sa present middle participle sa kanang English word nga seated on thrones. Now, naghisgot man tag mga butang nga di makita. Okay? What are good? Unsa man gyud ang mga butang nga dili makita? Kay ang di makita mao ra may hangtod na. Dayo na. Apan ang mga butang nga makita, temporal.
Temporal meaning lumalabay lang. Dinhira na kutob. So unsa maghihimplo nga imong ikahatag? Things that are not seen. Well, unsa niini ang portfolio of invisible assets. Mga kaayuhan nga gisangkap sa Dios kanato. Unsa pa? Ang protocol nga plano sa Dios. Ang 10 problem-solving devices. You see? Unsa inomdom ka ba sa 10 problem-solving devices? Rebound, feeling of the Spirit, faith rest drill, grace orientation, doctrinal orientation, personal love for God the Father, impersonal love for all mankind, inner happiness or sharing the happiness of God, personal sense of destiny, and occupation with Christ. Mao na ang 10 problem-solving devices, etc., etc., the things that are not seen. Mao ni ang atong gipahimuslan. Kay kini mao man mulungtad hangtod sa kahangturan. Dili itong mga butang makita. Now, so mao na nga it's a matter of choice lagi gihapon. Okay? Whether a believer continues to set his mind on things above or on things below. Naanas Colosas 3, versikulo 2. A believer either continues to set his mind on things above, in heaven, or on things below, on earth. You see? So mo na nga, unsa bay Grigong pulong sa to set your mind. It's phroneo. Nomdom ka sa phroneo, ato naman ang gisgutan. Phroneo is the Greek word for setting our mind, meaning to keep on giving serious consideration. Mo na, abot pa sa phroneo. Okay? So when you set your mind, that means you keep on giving serious consideration. Binisaya pa, una-una pag-ayo. Now, inomdom ka ba sa pulong po nga zeteo? Zeteo means keep seeking. Okay? Phroneo, keep on giving serious consideration. By the way, kining duha, zeteo o phroneo, this is what we mean by right priority. Mo ni ang tukma yung pasiuna ingon nga mga magtotoo. Now, inomdumi nga kunwa kay doktrina. By the way, nga naman nga wa man kay doktrina. Now, of course, ato lang giihimplo. Pananglitan ikaw magtotoo ka. You are a Christian. You are saved. Okay? Apan wa man kay pagtagad sa pulong sa Dios nga mando na sa Dios. Kanang grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. So, grow in grace and knowledge. Patubuon kita diha sa grasya o sa kaybalo kang Ginoong Kristo. Kung wa nimo nitagda, wa kay pagpanumbaling nini, wa gyud nimo basihin ni sa imong kinabuhi, wa lang gud. Wa kay gugma, wa kay kainit. So, wa kay doktrina, natural. Unsao man nimo pag-angkon og doktrina nga wa magkaygana. Sama niya itong gibuhat na daw-daw. Kasi wa man kay pagtagad. Imo man lang ipalabay sa pikas dunggan. Ngadtos lain pikas nga dunggan. You see? So without doctrine, paminaw, kung wa kay doktrina, there is no true faith. Wa. Why tinuod matuod nga pagtuo? Ngano man? Unsa may gisulti sa Roma 10:17. Ang pagtuo mudangat diha kanato pinagi sa tong pagdungog. Pagdungog or pagpatalinghog sa pulong sa Dios. Sa in English, faith cometh by hearing and hearing by the word of God. Mao na nga ang major issue gyud in the Christian life is our volition. Atong big V mo ni gitawag nato.
The big V. Volition. Now, kaya kinigong atong pagkinabuhi ingon nga Kristohano, nag-atubang tanining dako nga V. Volition. Kaog nahog man kun sa balaod sa tulubagon sa atong kabubuton. The law of volitional responsibility. Now, every believer needs vitamin K. Ano sa maning vitamin K? Knowledge of Bible doctrine. Iingon nila ng vitamin K, knowledge. Now, kay kita, we walk by faith, not by sight. Dili pinagi sa itong makita, kundi pinagi sa itong pagtuo. You see? The validity of faith, nagaagad kini sa object sa itong pagtuo. Gusto? Yes. The object of faith in salvation is only the Lord Jesus Christ. Siya naman yun. Huwag may lain. Huwag may lain manluluwas. Kung sa gisulti sa Acts 4:12, neither is there salvation on any other under heaven given among men whereby we must be saved. So, the object of faith in salvation is only the Lord Jesus Christ. Because the question is asked, unsa may buhaton sa magtotoo na karon, human siya kanang maluwas. After salvation, what? What is next? Unsa may sunod nga buhaton? Ang uban gud maingon man nga human, naluwas naman ko kaha. Okay, moingon pag yun sila kaha. Okay, that means dili sila siguro. See, huwag yun mo doot kanila kanang kamatuuran sa pulong sa Diyos. Huwag. Moingon na sila nga, magpinulusupo nga, okay, luwas naman kuno ko. Okay. Bye-bye Lord, bye-bye Ginoo, kita lang tas langit. Iya mo na. Mura na, that's blasphemy. You see? O, mao na nga, dakong pangutana, unsa may buhaton human ka maluwas? What needs to be done after a person is saved? Unsa man? Segundo Pedro 3:18. Kapila na gid nato ni balik-balik gyud. But grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. Now, maunay gitawag nato og unsa? That's looking or looking with serious consideration. Ang Griegong pulong na po din is skopeo. Skopeo is K-O-P-E-O. Skopeo. To look with serious consideration at the things which are not seen. Unsa tong things that are not seen? Temporal. Things that are not seen? Eternal. So it is tragic to see. Tragic yun. Dakong yung trahedya, dakong makaluluoy yun tanahon. Nga ay mga pastor, karong panahon na, ila lang yung i-emphasize ang positive thinking, ngadto sa ilang kongregasyon, dili kadtong mga negative ones. For example, they don't talk about problems, difficulties, tribulations, etc. Ila lang i-emphasize ang positive thinking to their congregations. Now, you see, trahedya gina. Now, si Pablo, mihatag og empasiya, he emphasized that these problems, difficulties, tribulations, etc., are the ones that can strengthen sa the Christian way of life sa magtotoo. Gusto? Mao ni makapaligon. Kung magtuon tabahin sa mga suliran, sa mga kalisdanan, sa mga pagsuway, you see, kini mo'y makapaligon sa atong Kristohanong pagkinabuhi. In fact, doctrine emphasizes that believers should consider problems, difficulties, tribulations as their friends.
dili ni mga kaaway, kundi mga higala, amigo nato, kining mga kalisdanan, mga suliran. You see, love, problems, sufferings, because in heaven, there are no more problems. Basta, higugma, hang pa, kanang embrace them. Sa mga suliran, mga kalisdanan, mga pagsulay, tungod kay dito sa langit, wa na. No more problems, no more sufferings, etc. You see? So mo na keep seeking the things above, not the things here below. Ayaw. Colossus 3:1. Now, diha pagyod sa Hebrehanon 11:1. Naghan mga naka-memorize na nini. Faith is being sure of what we hope for and certain of what we do not see. You know what? Now, ayaw kalimot, 2 Corinthians 5:7, we live by faith, not by sight. Okay? I hope isuwat niya na nimo diha sa imong notebook, imong iPad. So, Colossians 3:1 again, therefore, if you have been risen with Christ, keep seeking the things above, not the things here below. Verse 2, set your mind on the things above, not on things here below. Gisubli-subli ka na, gibalik-balik ka na, hangtod ka, unsa, di na gina nimo makalimtan. Nahinomdom ka ba niya itong tulo ka spiritual skills? Of course, doon na may spiritual self-esteem, spiritual autonomy o spiritual maturity. Kini karon lain na po ning matang sa tulo ka spiritualong skills o kahanas. Ang nag-una ni rebound. Ikaduha, Operation Z. Okay? Ikatulo, utilization of the 10 problem-solving devices. Kining tulo. Okay? Ay kalimot niya ini. Rebound, Operation Z, o utilization of the 10 problem-solving devices. Now, abriha imong Biblia karon sa 2 Corinto, Kapitulo 4, versikulo 18. 2 Corinthians 4:18. Nag-ingon kini sa in English. While we look not at the things which are seen, but at the things which are not seen. For the things which are seen are temporal, but the things which are not seen are eternal. Klaro-klaro na yun na. So, 2 Corinthians 5:7 again, we live by faith, not by sight. So, ang mando sa pulong sa Diyos, mao nga, ikaw magtotoo, continue in your faith. Continue in your faith in Christ. Continue in your faith in God's Word. Continue in your faith in God's promises that we will be with Him in heaven. Mao na, padayon gyud sa imong pagtuo. Now, every moment of every day, muhimutag mga desisyon. Gusto? Kaya ako ka nag-iingnan nga, all of life is decision-making. Good and right decisions can only be made. Ano sa? When the believer ana sa sulod sa operational divine dynasphere. Kaya kung tuwan siya gawas, unsa man gawas? Cosmic dynaspheres, duha ra bagyod. Kini Satanas di gyud pa bintaha. Ang iya sa Dios usara operational divine dynasphere. Apa sa Satanas giduha gyud iya Cosmic Dynasphere 1, which is arrogance complex, o Cosmic Dynasphere 2 nga hatred complex. Now, you see? Now, so kung balik ko ng punto, good and right decisions can only be made sa diha nga ang magtotoo ana sa sulod sa operational divine
Dynasphere. So, kung tuwa siya sa gawas, niya mohimo siya desisyon, kanang desisyon na sayop, dili maayo, dautan pagyod. You see? Now, faith, ang ato pagtuo. Okay, balik tanining bahin sa pagtuo. Faith is learning in the Word of God and growing with it. O ang atong pagkabot sa pagkahamtong espirituanon. The validity of faith depends on the object of that faith. Nga kinsa, si Ginoong Hesukristo. Now, I don't know if you have encountered this definition sa Bible. Bible ba? The word Bible, B-I-B-L-E, B, basic, I, instructions, B, before, L, living, E, earth. So, ingon nila basic instructions before leaving earth. Okay? Mga sinugdanang mga pahimangno sa dili pa mobiya sa kalibutan. May buta sabot. Now, ang akong higala nga pastor, okay, nga Amerikano, iyang gi-define usab o iyang gi-spell out kining pulong nga grace. Ako naman ang gisugutan nimo. Grace, G-R-A-C-E. G, God's gift to me. R, received by faith. A, available to everyone. C, comes through Christ. E, extended for all eternity. Nindot kayo. I'm sold out with this. So, kumalikon. Pag-spell out niya sa word grace, God's gift to me, received by faith, available to everyone, comes through Christ, extended for all eternity. Now, ang pulong sa Diyos na gingon, we live by faith, not by sight. Asa ni? Nga bersikulo? 2 Corinthians 5:7. Now, seeing things which cannot be seen, rather than seeing things that can be seen. Now, tuod, sa in English nga grammar, gitawag kini og oxymoron. Okay? Ilaning term, oxymoron, meaning, gitandi nato ang duha ka nagalain-laing mga butang. Comparing two different things. So, muna, seeing things which cannot be seen rather than seeing things that can be seen. Now, God's Word should be a believer's number one priority. Mao gyud unta. Ino na lang nato unta kay di man ang tanan lagi. Nga ilang himuong numero unong pasiuna sa kinabuhi ang pulong sa Dios. Now, of course, ang pulong sa Diyos, mauni huna-huna ni Ginoong Jesucristo. It is Christ thinking, 1 Corinthians 2:16. Now, mauna nga nung angay yun na itong unsang kabililhon sa pulong sa Diyos, tungod kay way makalupig, way kanang tupong, you see, sa kabililhon, kamahinungdanon sa pulong sa Dios. Huna-huna guna sa Dios. Mao na nga atong gihatagan kining emphasis ang Isaiah 55:8 and 9. Sa may gisulti diha. My thoughts are not your thoughts, neither are my ways your ways, saith the Lord. For as the heavens are higher than the earth, so are my ways higher than your ways, and my thoughts than your thoughts. Na, mas labaw pag yun ang nauna sa Diyos. Mao ni gitawag na ito divine viewpoint. So mo na, God's Word should be a believer's number one priority because that's the thinking of Christ, the thinking of God. A believer's thinking is organized around God's Word. Samtang buhi ka pa,
ayaw na gyud kalimti that every day is your rare opportunity. Talagsaon yung kagayunan sa pagtubo diya sa grasya o kay balo kang Ginoong Jesucristo. Segundo Pedro 3:18. Pangutana, what are these things that are above? Ako na po ning gibalik. Things that involve your spiritual life. Mao kani tubag. Okay? The spiritual life through Bible doctrine, and then let that Bible doctrine circulate patuyo ka palibot-libuta pa kanang palibot-libutan na diha sa imong panimuot. Let it circulate in the stream of your consciousness. Then, ang imong paggamit sa napulo ka mga kasulbaran sa mga suliran sa kinabuhi. God's 10 problem-solving devices. Kay, of course, it's a matter of choice gihapon. Naranin mo sa pagpili. Now, doon ay duha ka power options. Ang gahom kini sa Espiritu Santo. Ang feeling of the Holy Spirit o ang metabolization of Bible doctrine. Now actually, imong motikdan nga ako kining gihubad, kining metabolization nga pag kanang galing. Kay ako ka naman gihatag ang himplo nini, galingon na gani ang pagkaon kanang ma-metabolize na din sa atong stomago, itong tiyan. Mao na tandi na to sa pag-metabolize pulong sa Dios. Ato man kanon ng pulong sa Dios, but pasabot, that is an analogy sa atong pagtuon, atong unsa kanon, atong tunlon, antod mo sod gyud sa atong kalag ang pulong sa Dios. You see, mao nang atong tunan, katunan, tuuhan. Kaya sa diha nga atong tuuhan, ang Espiritu Santo mulihok dayon siyang ministry of metabolizing the Word of God. Iyan na nang galingon. You see, dili ni buhat sa magtotoo. It is not our kanang duty or responsibility to metabolize. No. It's God, the Holy Spirit. Di man niya na. Okay? Appeal na sa iyang ministry to metabolize Bible doctrine that is being studied and learned, believed by the believer who studies the Word of God. Kay sama ra pang nagitandi na to nas pagkaon lagi nga atong physical food. Every day we eat ug atong gamitan ka na og kutsarang tinidor ang pagkaon ug atong usapon o nang atong volition mangutan imo ba ng usapon o di. See? So, mao na. We are facing our volition. Kaya every kanang all of life is decision making. Mo himo tag decision. Saman ato pang usapon o di. Humani mo usapa, mangutan na po imo volition, imo ba ng tunlon o di. You see? Nga, pagtuon na nimo, hagbong dito sa mong istomago, mo na God, the Holy Spirit, mulihok dayon sa iyang ministry, iya ka ng galingon. You see? Kasabot ka ba? Iyang galingon. He's going to metabolize it aron paghimog yun ka ng tataw, tinaw, na galing na yun na diha. Guwa na kayo makitang pagkaon dito nga unsa man nayutan barono kanang mga karne baron isda unsa wala na kay unsa nagaling na ug kadto mudong muadto na sa tanang silda sa imong kalawasan ug mao na magahatag kanimo kalig-on kabaskog enerhiya sa imong lawas. Mao pud na ang pulong sa Dios. Once the Holy Spirit metabolizes it and then you now use in your daily life sa imong espirituhanong kinabuhi
ug mao na ni magahatag kanimo kalig-on, kabaskog, kapiskay diha sa imong kalawasan. Kay nagatuyok-tuyok naman lagi ang pulong sa Dios diha sa imong panimuot. It is now circulating in the stream of your consciousness. Ug mao na ang process nga atong gitandi. Og karon you now utilize God's 10 problem-solving devices. Kung na kay mga suliran nga tubangon, then God says, use my problem-solving device nga akong gisangkap kanimo. You see? So, mao na nga, the 10 problem-solving devices, magasulbad sa tanang suliran sa kinabuhi nimo. Ingon nga magtotoo. Do you know that? Uwa pagkakaibaw. Ang napulo ka mga kasulbaran sa atong mga suliran, magasulbad ni tanang suliran sa kinabuhi nato nga mga magtotoo. So, if that is the case, nga naman, nga na may mga magtotoo nga, they become jittery, they become hysterical, they become panicky, sa diha nga mo na gitawag nila mapraning, mo ba na? Matarantar. Nga naman matarantar, mapraning, hysterical when they face problems in life. Nga naman. Kay why? Doktrina. Mao ka na. You see? Wa man masilsil, wa may kanang tuyok-tuyok diya sa iyang panimuot nga pulong sa Dios. So, they become jittery, they become hysterical, they become panicky when they face problems in life. Nga unta, nagahatag man ang Diyos, nagasangkap man ang Diyos. Ngayon 10 problem-solving devices. It's a matter of choice. You see? Mutigbabaw gyapon ka na mong prinsipyo, ha? It's a matter of choice. Naragid na si imong pagpili. So, mao na ang tubag ni ngano mga mahisterikal, matarantar maning mga magtotoo na naman untay isangkap sa Dios. Tubag only because they are negative. They are negative to learn it, nga naga-appeal kini sa basic, elementary, and advanced doctrines. Wa man lagi sila gana. Wa man lagi sila kainit. Way kadasig, way pagpanumbaling. Way gugma. You see? So, mudayon na sila balibad o imo ng kanang dapiton sa pagtambong o Bible study o maminaw ta. Yun, naawa ko'y panahon na busy ko kayo. You see? So, mao na nga, timan na nato kini mga butanga. All of these things, the more doctrines nga atong katunan, the more doctrines we acquire, the more we come to love God. Husto? More doctrines, more love. Kaya ang pulong sa Diyos may una-una ni Jesucristo. 1 Corinto 2:16. We must have to have the mind of Christ. Kaya kinigong atong pagkatuon og doktrina, this is equivalent to thinking doctrine. We cannot think doctrine without doctrine. Sabot ka? So, the more Bible doctrine we acquire in our mentality of the soul, the more we can have capacity for life, capacity for blessings. More ba yun niya ang atong tumong. This is our goal. This is our objective. To reach or to attain spiritual maturity, which is the stage of capacity for life, for blessings, for love. You see? Now, what about a believer nga kanang dili manumbaling sa metabolization of Bible doctrine in his life? Well, a tree is known by its fruit. The saying goes, di ba? Anani mo mahibaw mailihi,
ang tao pinagi sa iyang buhat. See? He is only a product of his decision. The Bible says in Romans 8:5, for those who are living according to their flesh do mind the things of the flesh, but they that are after the Spirit, the things of the Spirit. Kining flesh din carnal. You see? So, kadtong mga magtutuo or living according to their flesh, mao nay carnal. But to those who mind the things of the Spirit, the things of the Spirit. Spiritual. So, sabtag yun na. So, ang usa ka magtutuo nga way doktrina o niya, they just live according to their flesh, carnal. Muna itong itawag carnal. Pagkantong mga magtutuo, ang padayon sa pagtuon sa pulong sa Diyos, nagatubo, mao na spiritual. Kaya sila, they're living the spirit of the things of the Spirit. Now, get this. Katunigin eh. Carnality and spirituality are mutually exclusive. Labihan yun nilang pagka-opposite. Okay? Either a believer is carnal or spiritual. Again, it's a matter of choice. Naranan mo, gusto ka bang makarnal o ma-spiritual? Naranan mo. God just waits what you can decide using His God-given volition. Gisangka pa ba na sa Diyos kanimo? Aron imong magamit. You see? Now, which would you choose? To be carnal or to be spiritual? Kay the believer's open secret is the following. Operation PTA, hinumdum ka ba niya ni? Atong memory aid nga gihatag nimo. PTA, dili ni Parents Teachers Association, kundi Operation PTA, a believer must be in the right place, P, at the right time, T, with the right attitude, A. Sabot? Mo na open secret. Nagisangkap sa Diyos kanato ng mga magtutuo. We must be in the right place at the right time with the right attitude. Sabot pa sabot. We must be in the right place. Kining atong gibuhat karon. Pagtuon sa pulong sa Diyos, we are in the right place. Osto? This is just the right time for us. Mano ti na pod. The right time to study God's Word. And nuntan pagyud sa atong kanang right attitude. Husto, tukma, nga pagtagad ngadto sa pulong sa Dios. Mao na open secret sa Dios. Operation PTA. Right place, right time, with the right attitude. Now, di ba ini? We cannot base our spiritual life on our personality. Dili. But on what is inside the mentality of our soul. Mao na basihan gyud unsay soul diha sa atong kalag, mentality of our soul. Dili ang atong personality. Apan mga tanong nimo, what can change a believer's personality? Unsa man? Unsa may makausab sa personalidad sa usa ka magtutuo? It is what is inside his soul. Mao na makausab sa iyang personality. Apan, di ba nga ang personality, dili sala. It's not even sin. Ang atong pangunahuna then, as believers, mao ni ang issue. You see? So do not be concerned too much with your personality to be changed. Nga naman. Tungod kay once you continue advancing sa imong espirituhanong pagtubo, kanang imong personalidad automatically improves. You see? Maganamanam. It's progressive. It's not overnight. Kay ang imong pagpadayon sa pagtubo des pulong sa Dios, you're advancing now
in your spiritual growth. That is the byproduct of spiritual growth, kining imong personality nga automatically improves. Sabot? No na, ayaw do not be too concerned about your personality. Now, let us remember that a believer has encountered and shared with our Lord's death, burial, resurrection, ascension, and session. Okay? Miambit na kita. We are sharing kanang sa kamatayon, paglubong, pagkabanhaw, pagsaka sa langit, o paglingkod sa tuong kamot sa amahan ni Ginoong Jesucristo. Okay? Kanang ambit na kita nini, we are sharing. Now, okay, abringin mong Biblia na po. Roma 8:5. Romans 8:5. For those who are living according to their flesh, carnal, do mind the things of the flesh, but they that are after the Spirit, the things of the Spirit. Now, carnal, muna, flesh, carnal. Sa diya nga magkasala kita, og dili na ito isugid, kanang maong sala, kita gitawag og mga carnal nga mga magtotoo. See, a carnal believer cannot please God. Di gyud. Wa gyud di gani siya makasimba. Kaya nga naman na ay mga babag. Kaya carnal gud siya. You see. Kaya unsa may description gusto sa carnal nga magtotoo. Paminaw. Now this is for you, fellow believer. A carnal believer is a loser. Pildiro. He is miserable. Alaot makaluluoy. He is disorganized. Nagkayagaw, nagkabuahag na lang yun, nagkauliyang ng iyang kinabuhi. Confused. Mga naiingon og nagkayagaw, nagkaraw-karaw, matun pa sa uban. Under God's discipline siya. Ubos siya sa pag-unsa panton sa Diyos. If he continues to perpetuate his carnality, diha, unsa to itawag na to, nga siya nahimong folos. Unsa ibot pa sabot folos. Useless to God. Diya mo na makaako kabag tawgon ka nga kanang kaaway, wa na kay hinungdan, wa na kay kanang kagamitan. You are useless to God. Kaya nga naman, karnal na lagi ka. Diya mo na, unsa ka grabe gidining pagkakarnal. We are losers, miserable, disorganized, confused, under God's discipline. Magpabilin ta niya na, pagpadayon ta niya na, maglunang ta kayapon sa mga kasalanan, sa atong carnality, na mahimo na tang useless sa tubangan sa Diyos. Fellow believer, mangutana ko nimo, do you want to be in this kind of condition in your spiritual life? Mao ba na imong gusto? Apan, it is a matter of choice. Naragyapon nimo sa pagpili. So, ato ni padayon ugma. Nga pa'y daghan kayo mga punto bahin ini. Mga punto sa doktrina. Okay? So, ayog sipyat sa pagsunod, pagsubay nining sumpay, nining atong adlaw-adlaw nga pagtuon sa doktrina, sa pulong sa Dios. Magampo ta. Balaan na mo nga Dios, salamat sa among nakatunan, dugang pag yung mga kamaturan. Salamat sa imong pagpatinaw ka namo, pinagi sa pagtudlo ka namo sa balang Espiritu Santo. Dili kami takos ni o Dios, apan ikaw man tinumanon sa imong mga saad. Salamat sa imong pagsangkap ka namo ning tanan. You always supply all our needs. Philippians 4:19. Musa salamat. Nada kami pagbalik ugma dinhi sa among
Bible study through the YouTube under the Vic Balbido Evangelistic Ministry. Panalangini kining nagasunod ni among ministry, mga subscribers, kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.